Less than a month na lang ug magsaulog na usab kita sa Pasko. Kung Pasko na gani, lain-lain nga mga pagkaon ang atong andamon. Gikan sa sikat na lechon, fruit salad, ham ug uban pa. Apan bisan sa pagsaulog sa holiday season, dili gyud angayan nga magpatuyang og kaon ug magpabaya sa atong panglawas. Giawhag nato ang atong mga kaigsuonan nga kung adunay gipamati apan gaduha-duha og pa-check up tungod kay walay kwarta, ang Malasakit Center mao ang inyong kadampan. Gani, ang atong Malasakit beneficiary karong hapuna gikan sa Bagumbayan, Sultan Kudarat. Siya nakalibre sa iyang complete blood count ug CBC tungod sa Malasakit Center. Si Mike Ritardo Mangupit, 29 anyos, mao ang usa sa makapamatuod niini. Ania si Mike. Maayong adlaw sa tanan, ako diay si Mike Ritardo Mangumpit, 28 anyos, taga Espardos, dito Bagumbayan, Sultan Kudarat. Usa ako sa naka-avail sa Malasakit Center, kung diin sa Sultan Kudarat Provincial Hospital ni adto Pebrero 3, 2021. Nangayo ko tabang sa Malasakit Center tungod kay nagpa-complete blood chem ko. Ya, tungod sa Malasakit Center, wala ko nabayaran sa akong pagpa-complete blood chem na miabot halos 5,000. Nya, dako akong pasalamat sa atong Presidente Rua Duterte o kay Senator Bong Go tungod sa pagtukod niining programang Malasakit Center. Kay tungod niini, daghang natabangan yung mga lisod nga mga tao, pamilya, usa na ko at niadtong mga tawhana o mao ra na, daghang salamat. Samtang niadtong November 22, gibisita ni Senator Christopher Lawrence Kuya Bong Go ang usa sa mga Malasakit Center sa Mindanao, ang Dr. George Royeca Hospital nga anaa sa General Santos City, South Cotabato. Mao kini ang ika-22nd nga Malasakit Center sa nasod. Nagiablihan niadtong February 2019. Gawas sa pagbisita sa Malasakit Center, nihatag usab og pahalipay si Senator Bong Go ngadto sa mga pasyente ug trabahante sa hospital. Sa pagkakaron, 149 ang atong Malasakit Center sa nasod. 83 anaa sa Luzon, 29 sa Visayas ug 37 sa Mindanao. Hangtod sa sunod higayon, kini ang inyong alagad nga Bisaya gyud, Assistant Secretary Girlie Enriquez Veloso. Daghang salamat ug maayong hapon. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud.